Hello, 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 mayong gabi ug mayong adlaw sa tibok kalibutan. Kumusta? Welcome sa atong programang Bisaya Espesyal, lingaw-lingaw sa kagabiyon. Pansit Tata Eric. Kumusta man mo? Hinaot nga nakapanihapon na mo mga higala. I love you all. Welcome sa atong programang Bisaya Espesyal, lingaw-lingaw sa kagabiyon. Ug salamat kayo sa mga subscribers na to. Ug sa wala pa naka-subscribe, palihog ko sa pag-subscribe mga friends. Ug ayaw mo kalimot sa pag-like ug pag-share sa atong mga videos. I love you all. Kining kantaha akong ipahinungod sa mga tao nga naay mga tsuwan. Dili gyud malimtan sa akong dughan, mga adlaw nga kita nagkauban. Atong mga kalipay ug kinataw-anay nga sagol kuot-kuot ginagmay. Kung mutapad ko mudayon kag lihay, iwakli-wakli ko nimo kunuhay. Apan sa kadugayan natong tinutukay, kitang duha nagtinandayan. Mi palayo ka, ako nagpabilin, kasakit sa akong kasing-kasing. Dunay mga adlaw, bation ko kamingaw, apan wala na ikaw. Kung mutapad ko, mudayon kang lihay, iwakli-wakli ko nimo kunuhay. Apan sa kadugayan natong tinutukay, kitang duha nagtinandayan. Loving man punta ta sa una, abi ko kita magkadayo na. Mi palayo ka, ako nagpabilin, kasakit sa akong kasing-kasing. Dunay mga adlaw, bation ko kamingaw, apan wala na ikaw. Tapad ko, mudayon kag lihay, iwakli-wakli ko nimo kunuhay. Apan sa kadugayan natong tinutukay, kitang duha nagtinandayan. Kitang duha nagtinandayan. Kitang duha nagdulog sa lantaw. Salamat kayo sa paglantaw o pagpaminaw sa atong mga videos.
Ug sa wala pa nakasubscribe, palihog po sa pag-subscribe mga friends. I love you all. Good evening. Bye-bye.